Naboy na saan kita panood ron. Good morning mga idol. Nalabot tayo blessing rong adlaw no. Nakapamoko ta gabi kay wa tay sudan lagi. O kaluyan ta nagrasyahan natay kuha. So ato aning hinluan karon para tumunuto ko ng buntaga. O kay pakita sa inyo mga idol atong na kuha kagabi. Nilaban gyud sa to ato ang pukot no bisag gisi na. Nakakuha gyud Japon tag kunodan. Kay pait gyud kita ron, wa tay sudan. So pakita ra sa inyo ha, puro bangos na itong kuha. So dara itong nakuha kagabi no. Naipila ka buok nga itong nakuha. So napay gamay. Napay tayo dako-dako. So nagrasyahan yun ta. Libre itong panudaan na po karon. So may po natin nilutoon no. Shout out sa mga bago na kong subscriber. O sa mga silent viewers no. Pa-hit ko sa notification bell. Sa subscribe button mga idol. Ay dako kayong tabang sa akuha na inyong pag-subscribe no. Huwag mo na ito mga kuha. Naboy na saan kita panood ron. Huwag shoutout po kay Uncle Darius dyan sa Davao no. Abte kayo maka-comment sa kuwang mga video. Dagan nga salamat call. So sulbad itong pamaharon. Ito lang yung hinluan niya, lutoon. Pangaon tatad-taod mga idol. Kaya mga gagmay idol, ato aning gipikas kay prituhon. Ibilin tag kanin dago-dagko kay sugbaon. Mo adto medyo niya sa ako ang mama sa Kalubinan. Dito siguro may maniod to. Sugbaon na to dito aning uban. Kani pamahaw naman ni ron, prituhon. So gibot niya magic sarap kay para padungag sa lasa ang kusinera. Luwag prito. Butang. Piti-piti. Tara, luto na itong pinirito. Ngaon na ta. Tara. O, libre ato ang pamahon ron. Itong sudan. So, para isa na nagtuyo ang pinirito. Sulban na ta. So, ngaon ta. Mga idol. So, kaon ta. Mahaw. Oh, ka. Ulit kayo ma. Dako kaya idol oh. Gitu ro. Kailangan mo. Kaya dakan nga bangus ng idol na siya hawa idol di kita raw. Dako kayo. Dua idol hero Ismail lo. Good. Enggak. Daratong bangos kita dala dire mga idol. Gi ato nang gisugba-sugba. Nanay diri sa Kalubinan. Daw mama mga idol. Nami diri sa ilaha karon. So bangos dahil tulo ka buok. Atong sudanon paniud to. Ha? Hindi pa no? Ha?
Bali na tong bangos. Haling pod kay maglungag og bugas mais. Food trip taron mga idol, food trip. Bangos og bugas mais. So, mga ona ta mga idol. Dara, luto na. Dara to ang kanon nay humay nya napoy mais. Mais ug humay. Atong sausawan, nay sili, nay lamas. Og ang gwapa nga mukha og una. Diet daw siya pero sa pinaka dako kaon.